Go! Mau na dito? Kamu buar ba itong tukara? Ha? Patukaran ta lang og kwan may kanani ang kwan. Kamu ra bitin-bitin magkini kini. I-download nga tag sir. Kamo man sa makabisa ko sa tukaran ko diri okay man ni samtang civilian balis pa daog ni hindi nam ta kamandal ani. Okay, padalitan bag sultihon ba di naman ta maingon wiki nga. Be ato kanina kini wiki. Kana. Why practice? Okay, mahigala mo ni si Pam bali 4 mga sugid ti paminaw no. Kini niya si Boy kay Miss Pam ko ni sa dance troupe ni sa una pero ikaw ba graceful kay kamo sayaw no murag kuan ra kayo unsa man anad po ka sa una sa inyo nanan ko sige baili attorney dito sa pinumungahan gamay pa ko kaya akong daddy loves to dance so mapista gali dito na yung mga kuan anad kay kog baili pero sa mga eskwelahan apil-apil po kayo na mga sayaw sa una San Carlos wa na ko maandam nito Carl dire oy niya unsa man ning kuan thank you kayo ha ingaw kayo pampa good vibes gid to attorney pag good vibes sa para wa na ka na emotional okay na ka okay ra gyud attorney sige okay ang imong mensahe na lang sa mga naminaw nato karon ako nang hinaot unta no nga before anything else daghan kay salamat sa inyong suporta daghan kay salamat mayong buntag thank you attorney daghan kay salamat attorney salamat sad mayong buntag oportunidad nimo thank you okay salamat panghigala mo ni si Pam bali 4 mga sugid tigpaminaw Ang siga, ni mo tong TikTok, attorney, mo tinakapadaog na ko.